DXDC Radyoman Report. Sobra usa ka adlaw na ang disappearance o pagkahanaw sa 26 anyos nga lalaking aligasyong niambak sa tulay sa bangkerohan niadtong nakalabayng gabi, Nobyembre 15, 2023, Miyerkules. Sa eksklusibong coverage sa DXDC sa gihimong search and retrieval operation sa Central 911 Urban and Search and Rescue Team sa Davao River, wala pa gyud makaplagi ang batan-on. Mga kasama, eksklusibo natong gisabayan ug gipanubayan karon ang search and retrieval operation kauban ng Central 911 user personnel. Duha ni sila ka team kasama duha ka rubber boat ang gideploy dinhi sa Davao River sa pagpangita sa 26 anyos nga batan-on nga aligasyong nilukso sa Bangkerohan Bridge kagabi. Nabalaka na ang pamilya sa batan-on ug nang hinaot nga makauli na sa ilahang panimalay. Dagsa usab ang mga mensahe sa Facebook account sa biktima gikan sa mga higala niini nga nanawagan nga tabangan sila sa pagpangita. Alang sa mga nakasinati og mental health problems sama sa depresyon o dunay mga kaila nga buot magpa-counsel, mamahimo mo konekta o magpatabang sa DOH Suicide Prevention Hotline 0917-899-8727. Mamahimo usab og contact sa Philippine Mental Health Association kun PMHA Davao Chapter alang sa free consultation, counseling, and psychotherapy sessions online o face-to-face sa mga numerong 0982-298-8570 o motawag o motext sa 0936-461-7436 o contact ang PMHA sa ilang Facebook page na PMHA Davao Chapter. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.